Paritong! Pakita na taon, Paritong! Paritong! Sa tanang mga na-missing, Paritong, ikaw lang di ba mo pakita, Paritong? Paritong! Duha na ka semana, gikan paghuman sa bagyong Tino, wa pa gyud pakita na mo yung taon. Ikaw lang na-missing. Wa pa mapakita. Ang uban nakita na. Paritong! Sus. Luuya yung taon sa mong kumpare, oy. Mas Paritutong. Wa pa kita makita iya patay lawas. Dugunan taon sa mong kumpare sa ingon ato tong naong ato, pero malgit kumpare nga bisag usao mo galbugal. Bisag usao na mo binuang, di kita mo tukol na mo. Sus. Paita taon sa mong kumpare, samot na gito kabati ang naong ato ron. Taon-taon luuya sa mong kumpare, oy. Maluoy ko sa mong kumpare. Bisag iyan lang ang taglawas pakita aron matarong siya na moghipos si Paring Tulits. Paritong! Pre, gikan pa kus buntag pinangita nimo, pre. Wag ka magpakita, pre. Ang asa malapitan na imong kalag ron, pre. Mayong 10 taon nung malangit to. Pag sige na ba akong kilag, pre, hapit na mahumsiya akong mga mata sa luha. Tungod kay ikaw among kumparing pinangga, pre. Pakita na, pre. Mulay na lang ko, pre, kay puti na akong gutuma. Kanihan ko si pangita nimo. Paritong! Asa may taon imong lawas ron, ipakita aron mahipos ka na mong tarong. Pre! Ibaw ba ka nga hadlukan kay kong bitin. Igigi ko nimong pangita, wag ka pakita ang taon na mo. Pre! Pritong? Pritong! Kung asa mo kay karon ng buta, Pritong. Pakita na taon, Pritong. Mga 2 ka semana na yung may si pangita ng Pritong. Sa tanang na missing sa bagyo. Murag ikaw lang yung pamakita, Pritong. Kikaluoy, bitaw sa mong kumpare. Sus, niuwa na sa raba. Nya kinirabang iliyahan ni dinhinto kasagaran nakita ng ubang nang missing. Kay kining sa paa, ang sapa dito gikas bukid, arim yun hanok tanan. Katong nangaanod dito nakita ang spikas sapa. Kini mao may pinakadakong abutanan sa tubig dinhi. Doon ako naagis pitutong dinhi. Pritong! Ayaw taon mitagayag problema, Pritong. Pakita tanaw, Pritong, bahala og patay lawas ka, Pritong, bahala og kalaglag ka, Pritong, amo ka hipuson. Si Prali, Pritong, ug ako. Grabe. Halos wa mi tug. 2 ka semana kapin gikan sa pag labay sa bagyong Tino, Pritong, wa pa yung ka napakita. Asa naman ta ka ng tao ning kumpareha na mo oy? Isura sa bitaw ning mugbong tao maabtan og lunop kay dali kay maanod. Mugbo magtiil gud. Unya di sa to ka mamulangoy, malumos kay tong tagatuhod, samot na tong pagbagyong Tino nga lapaw sa tao. Pritong! Asa naman kanito hanay? Wa ba kanilawab ng kung ano? Pero duda ko di magdugay makita na to kay kining tao gud nga malumos. Maunlod man na dagtag pila ka semana o pila ka adlaw, mulutaw na kay muburot man ang tiyan ana. Sa pagkakaron basin na tamukar siya sa mga tangkong. Pritong, pakita lang tao naman, Pritong, para matagan og kahupayan ang among hunahuna kung asa na karon. Bisa to og batik ang naman, Pritong, pinanggap ka namo ni Preali. Preali ka, kumusta na katon? Kitaan ba ka taon tunis tutong? Nagbugbuwag ba migod? Ato ko sunahan kay murag naman nagsingit-singit dito. Basta si Preali to, magkuyog lang may pangita sa among kumpare kay nahurot na akong limot gikan dito padung diri. Wag espiritu tong masinto ato spikas. Pritong! Pritong! Pre! Uli na lang ko, pre. Kaya wag mo ikaw magpakita, pre. Pritong! Ikaw pa kusmunta ganito sa auto. Wag mo kita! Pre! Uli. Pre? Nakita na pre, pre tutong. Nawala gi, pre, oy. Dito ko sumog-sumog ko nga to, pre. Wala gid taon. Asa ka ni tawhana eh, grabeha naman 2 ka semana naman kapin ta pinangita. Wa pa gyud makita eh. Paita bitaw ani, pre, murag Sa tanang na missing, pre, siya pumang juwa makita eh. Usam sa tuhana. Mao gani. Ibaw siya nga naanod siya. Iya untang pating lawas dapat untang pakita na unta. Eh unta kay magpanto siya tong kumpare ni si pangita. Mao gani, okay ra tong naano yang lawas, pre, yang kag magpakita lang ta nato. Kay grabe, pre, grabe nang pagkagula, pre, yang iyang pamilya, pre ba. Nabalaka nagmayaya si samo ta kita, kumpare bita niya. Tagrupo pa kita niya. Paita tuhana oy. Grabe, pre, sa ang mga gobernador, pre, si Pretutong lang yung ipagita. Mao lang Kasi siya lang wa makit lagi. Kasi sige naman pagbandilyo sa pikas mga lungsod, pre, nga basin yung abot sa totoong tungsod na kay ilado pa ito kayo. Mao gani sa tanan biya sapa nga sa tanan biya bukid ang tubig sa bukid ani biya hanok dito tanan. Ay, ito lang, hanok Nya ubang patinglawan sa kita dito biya pikas nya nahurot naman ako glibot diri. Paitan ni tawanay. Grabe. Sa kato, pre, basi pre og nakakapyot og kahoy, pre, ba. Unya nadagsa og lain lugar ug panod-anod sa mga dagat. Tuwa tingin dito sa dambatayan. Sa pa panod ang mga malumos ang mga itong balde ya sa mo tatong tubig nga pagbagyo. Pinanglitan sa kato, pre. Kung pinanglitan ha, usa lang ka pinanglitan, abot sa dagat, natukob sila kung isda. Unya kay ang dakong isda, di gusto sa iyang lawas kay di madawat iyang naong. Iyang giluwa to siya to giluwa sa si Kihor. Ang problema ro og katong isda nga nikaon niya mo ay namatay mo ay nahilo. Mo makahilo biyang naong katong lipito biya. Bala ka ba kay pre kay katas pare bisig inato lang to pre tutong. Mao gani bisag nga to. Tututan mo kung kay to siya god. Problema ha ni pre. Pre tong, pagkita ni taon, pre. Ganada ako kulon nga ping, pre, kay sumpa ko ni sa mga kalagnon ko no mugawas ko no basta na ani mong gabit bit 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 ko ani. Mama. O sa mga karaan nga istorya gid naman ko nung kulon ping may makapatungag espiritu. Pare tong! Nya ra. Mura man ay naglutaw lagi dito sa unahan lagi. Mailan ba mo ang patinglawas pre kay mo puti mo na imo burot. Dulo ko to, pre, mura mo salbabida. Mao gani basi si pre tuton na. Tara tara tara. Ano ito na, pre? Mo si tutong yun pre. Tong! Pre! Pre! Ikaw gini ay pre tong! Wala pre, si pre tutong yun napakita yun to pre ni burot ang tiyan. Pre! Patay na kini, pre! Patay na na pre kay. No, kasi ba na pre kami pre, nagahay na kay pre. Wala, pre! Baho-baho naman gini, pre! Buto na tiyan pre. Pre, ang itlog na may baho diyan ni pre. Natural yun na mabaho ang itong pre kay. No kasi ba na na ka pre doon. Pero pre, sultian na ka, pre. Ug patay ba gani ang tao, pre? Dili kay mabaho kita ng lawas, pre, pero itlog na mami sa buhay-buhay pa ni. Eh, pagsigbugal-bugal ka, namatay na ng tao, imo pa niya nabugal-bugalan. Mabuhay pa ka ni pre, no kasi mana naman na siya na missing. Tato ko, ako yun na to. Libutod na kita ang ka, pre. Pre. Ako tabang, ako tabang. Ako lang, ako lang. Pitong. Wag pre. Pitong. Wag pre. Pitong, boy. Wala na. Ginawa, pitong. Pitong! Wala yun. Baho ang ginawa, pre. Sige, namatay na ko na. Unsa ba to? Pitong! Pre! Pre, patay na ka, pre. Wala ko na yung pagi ni pre. Dahil magkapabuhay ni pre. Unya ra magtawag siguro tag kon pre kanang rescuer pre ba? Kay nag-uwan na sa dupa sa babtas sa tagbaha. Magtawag siya tag rescuer pre kay para mabuhi ni ba? Panawag wala. Wala man na siya ka cellphone oy. Pre, pre, pre. Sa ako magpaitan ning ako pre, wa jud ko kamuan pre usa pagluwas aning taon nga lumos pre. Ako, pre, na ako ikaw mong anan eh. Unsa man pre? Unsa man pre? Buhi! Pre! Buhi! Salamat! Buhi pre! Buhi! Pre, nabuhi ka pre! Ay, ako nang lumot! Nabuhi! Yes! Natay mo nga nagpauwan lamang ko. Oh, nagpawar na ka. Wala ka man. Wala ka man, pre.